Nakahatag og alarma sa mga residente ang nakit-ang puya sa ilawom nga bahin sa Taytayan sa All Season 3 Barangay Cugon Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Sila si Jeffrey Montinula ug Alfredo Saragusa, pulos job order sa Cebu City Hall. Nga samtang naglimpyo sila sa sapa, nakurat sila dihang ilang nasuta nga usa ka puya nga naipon sa mga basura ang ilang nakit-an pasado alas 8 kagahapon sa buntag. Dali kining gihawas, gisusi sa Barangay Cugon Health Workers ug Cebu City Emergency Medical Services. Sa paghiling, nasuta nga usa ka batang lalaki ang puya nga nagkutay pa ang pusod. Gibanabana nga anaa sa 5 ngadto sa 6 pa lang ka buwan ug patay na kini. Nga anaa na karon sa St. Francis Funeral Homes sa Bacalso Avenue, Cebu City. Ang mga residente sa dapit mingon nga wala sila makamatikod sa responsable nga milabay sa maong puya. Samtang ang Inayawan Police Station padayon nga mihipos og kasayuran sa dapit alang sa ilang nagpadayon nga investigasyon sa pag-ila sa irresponsableng inahan sa maong nga puya. Kung mailhan man, gingon sa kapulisan, angay gyud kining manubag. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.